San Pedro Bautista. Si San Pedro Bautista usa ka Franciscano nga pari. Ligdon apan isog siya sa katarungan o kamaturan. Sa tuig 1592, nagwali siya sa pulpito sa katedral sa Manila. Yang gibutyag ang mga kahiwian o abuso sa panggoberno ni Gobernador Gomez Pires Dasmariñas batok sa katawhan sa nasod nga Pilipinhon. Wala siya pupanagana ni kukahadlok sa pagbutyag sa kamaturan bisan sa presensya sa gobernador sulod sa katedral. Ang iyang akusasyon batok sa gobernador mao nga gipugos ang katawhan sa pagpatrabaho sa gamay kaayong suhol. Gitamakan ang katungod sa mga kabus nga mamumuo o gisakmit ang bahandi sa mga kalungsuran. Gilugos ang mga byuda o giabusuhan ang mga babaeng minyo. Gibunog ang mga bana o aban pa. Mao kini ang pila sa nagkadaiyang isyu batok sa panggoberno ni Gobernador Dasmariñas. Sa pulpito, naglanog-lanog kining wali ni Padre Pedro Bautista nga nagkanayon. Alang sa imong kaayuhan, talahurong gobernador, og tungod sa gugma sa Dios, og sa ngalan sa Dios, magahangyo ako kanimo sa paghunong na ni ining mga abuso, kay din ikaw mupakyas pagbuhat og maayo. Ako mo siyaok sa kadalanan bato kanimo, bisan kini nagkalugan og kastigo bato kanako. Sa diha ang hangyo sa pagtinarong sa panggoberno ni Gobernador Dasmariñas mapakyas, dili gayon ni Padre Pedro Saipon ang pagbutyag nini atubangan sa katawhan sa Dios. Sa laing bahin, kinsa man kini si Padre Pedro Bautista, usa siya kakatsila, pari nga misionaryong Franciscano. Miabot siya sa Manila sa tuig 1584. Gikan siya sa Espanya. Napulo ka tuig ang iyang pagpuyo dinhi sa atong nasod. Sulod dining hamubo o gidugayon, nagtanom siya maayong panig-ingnan og dungog. Human sa iyang una nga 4 ka tuig sa apostolikanhong gibuhaton sulod sa Manila og sa lalawigan sa Laguna. Gitudlo siya nga superior sa tanang pari nga Franciscano sa tibok nasod sa Pilipinas. Isip usa ka superior sa kaparian, yang gipahimugatan ang pagpalambo sa edukasyon sa mga hingkod o kabataan sa nasod. Lakip na niini ang pagtukod o madagko nga proyekto alang sa kayuhan sa katawhang Pilipinhon o sa simbahan. Yang gibalhin ang dapit uluhan sa lalawigan sa Bulacan o Tayabas. Nagmugna usab siya og napulo ka lungsod. Gitudluan ang mga lumad sa pag-adlip sa mga bato sa kabaybayunan alang sa paggama o mga balay simbahan. Ug usab ang gamit sa init tubod sa tubig sa Los Baños aron gamiton sa pagpanambal sa mga sakit. Nagpatindog usab siya og hospital o tambalanan sa tuig 1590 sa Manila. Wala madugay, human sa daghang prohekto, nagpatindog siya og dakong simbahan San Francisco del Monte. Karon mao na kini ang nahimutangan sa dakbayan sa Quezon. Unya sa tuig 1591, gitudlo si Padre Pedro nga tigdumala sa kumbento Franciscano sa Intramuros, Manila. Wala dangti og dugay, miabot ang taho kaniya nga ang mga Hapon naglaraw sa pag-ilog sa Pilipinas. Apan si Gobernador Dasmariñas dili buot makigsangka militar, batok militar. Bot kini likayan. Busa si Padre Juan Cubo, usa ka Dominikano, yang gipadala ngadto sapon aron motisok og relasyon pakighigalaay tali sapon og Pilipinas. Apan sa pagbalik ni Padre Juan Cubo gikan sa misyon niya sa Hapon, nakibrada ang bapor nga iyang gisakyan ug wala na siya ikita. Tungod si tabo, gihangyo ni Gobernador Dasmariñas si Padre Pedro Bautista sa pagduaw sapon isip hulip ni Padre Juan og isip iyang ambahador sa ngalan sa nasod sa Pilipinas, gidawat sa walay duha-duha ang maong tanyag sa gobernador ni Padre Pedro. Kay iyang nakita nga mao na kini ang higayon nga iyang ikatanom og ikasabwag ang Kristohanong pagtuo sa yuta sapon. Ug mibiya dayon siya paingon sapon
tapos sa bulan sa Mayo 1593. Ang misyon ni Padre Pedro Bautista sapon usa ka malampuson, kay dili lang kay nakatisok siya og relasyon pakigsuod tali sapon og Pilipinas, kundi gitugutan pagid siya pagsabwag sa Kristohanong pagtulun-an sapon. Og didto sa Mikayo, Osaka, Nagasaki, uban pa nagpatindog siya og konbento sa Franciscan Order. Mga simbahan, balay tambalanan og mga tunghaan iya usab gipatindog didto. O ginatus ang mga Haponanon ang nakabig ngadto kang Kristo. Gani si Taikusama, ang emperador sapon, iyang gitanyag ni Padre Pedro ang gubaon nga templo sa Mikayo, ayuhon o usbong kini aron may himo ang balay simbahang Katoliko sa siyudad sa Mikayo. Nang labay sa hinay ang katuigan, unya mibalik sa hinay ang masudyaong hangin sa kasaysayan. Ang dakong kalampusan sa misyon ni Padre Pedro Bautista sapon, gihampak o mga dagkong balod sa intriga, silos, kasilag sa isikanasod sa Europa. Gintriga sa mga Portuguese, si Emperador Taikusama nga kuno ang mga katsila may laraw sa pagpalagpot sa emperador sa iyang trono o ang nasod ng Hapon ilugon sa mga katsila. Nabitik ang maong malagog nga intriga ang Haponanong emperador sa mga Portuguese. Busag ipasikop dayon sa emperador ang mga pari sa walay langan-langan. O sa Desembre 6, 1596, nahipos ang tanan, lakip ang mga laiko kaabag sa mga pari. Wala madugay sa Desembre 29, gihukman sila nga patyon. Apan adto silang tanan patya sa Nagasaki. Sila nga kondinano sa kamatayon, gipalakaw sulod sa 600 kilometro ang gilayon, gikan sa Mikayo paingon sa Nagasaki. Gipasipad-an sila sa mga sundalo, naglakaw sila nga wala na mga dalunggan, kay gipang-abis man sa mga sundalong pikot. Gipakaulawan sila sa katawhan sa dalan. Sa mga dapit ilang giagian, walay puas sila kanunay. Gibok-buklabaw na gayud kang Padre Pedro. Duha ka pari, duha ka laiko, usa ka kulitos, og napulo og 7 ka Hapones, og 3 ka Heswita. Sulod sa 4 ka semana ang ilang panaw, og sa katapusan, miabot ragel sila sa siyudad sa Nagasaki. Og sa pagka alas 11 sa buntag sa Pebrero 5, 1597, sila gitungan sa mga mahait nga putaw o giplastar sa krus. Gitusok ang ilang mga tiyan sa bangkaw. Si Padre Pedro Bautista ang ulahi sa tanan nga gitusok sa bangkaw. Gilapsan ang iyang kasing-kasing, gipatay silang tanan. Kining ngilngig nga kamatayon sa inosente mga martir sapon, miturok ang ilang buhing liso sa lahing katuigan, og unya namulak, namunga ang bunga sa kadaugan, ang kadaugan sa gingharian sa Dios. Dito sa yuta sa mga Hapones. Si Padre Pedro Bautista ug ang iyang mga kauban gipasidunggan sa simbahan sa Hulyo 8, 1862 ni Santo Papa Pio IX sa Roma. Isip mga balaan. Ita dinhi sa Pilipinas mapasigarbuhon kang San Pedro Bautista ug ang iyang mga kauban. Ug ang iyang mga kaubang Pilipinhon nga gimartir uban kaniya. Kaya ang iyang buhing kabilin, mao nga siya ang nagpatindog sa simbahan o kumbento sa San Francisco del Monte, karon mao na ang Quezon City.